Mga rumulupyo sa Sitio San Miguel, Barangay Apas, Mityabaw sa nagpundong tubig. Alang sa detalye, adunay live update sa kapusong Alan Domingo. Alan? Yes, kapusong Bobby, na ako karon malukad live diri mismo sa Sitio San Miguel, Barangay Apas ning Dakbayan diin kasamtangan karon kapusong Bobby kung ato makita kining balay sa akong luyo nagpahigayon paghawas sa tubig sa ilahang balay nga misulod. Gumikan usab sa nasinati nga pag-uwan-uwan sa nakalabay mga adlaw, pipila na kaadlaw ilahang nasinati ang naasong problema gani kining sofa nga naa karon diri sa hawanan. Gigawas kini silahang Pinoy-anan tungod kay aron usab mahawas ang tubig. So kung ato makita kapusong Bobby, mo ni ang sitwasyon karon diri sa particular na sa Purok Size sa Sitio San Miguel. Kung ato makita inani no ang tubig nga ilang giantos, may lang gani ni mga orasa medyo ni hubas na ang baha. Apa ni adto nakalabay mga adlaw moabot matud pas tagatuhod ang baha nga ilahang giantos. So mo ni ang ilahang gihimo karon atong makita malili dire mo ang ilahang ang paghawas sa tubig. So na hadlock na balaka ang ato ang mga kaigsuonan dire sa posibleng pagsiaw usab sa dengue o posibleng pagtakboy sa kanang leptospirosis nga makuha gikan usab sa ihi sa ilaga. Kung ato makita mo ni siya ang kapilya o gamay kuan dire na kuani siya sa tubig baha. Atong nasayran usab kapusong Bobby nga nidangop na sila kang acting Mayor Margot Osmeña ug karon lang kaganinang buntag nakikistorya na sila sa kang Mayor-elect Tomas Osmeña unya gipasaligan na sila nga mausay mo negotiate sa kaning tag-iya sa luna diin mora unta kani bugtong drain or agianan sa tubig baha kapusong Bobby. So mo ni ilang panghinaot nga unta padayon na nga mahubas ang kining tubig dire nga naghatag og labad sa ilang ulo. So far sa pagkakaron mo na ilahang gihangyo nga unta dili na kini mulawon pa ang tubig baha kay ilabi na karon nga ting-uwan na unya delikado usab sa panglawas ilabi na sa kabataan. Muna ang latest development gikan diri sa Purok Size, Sitio San Miguel, Barangay Apas. Kapusong Bobby, balik sa imo. Thank you so much, kapusong Alan Domingo, sa imong live update.